Duha ka butang ang gipangayo sa mahal nga Birhen Maria diha sa iyang pagpatimaw didto sa Cova da Iria atong Mayo 13. Di ba? Magrosaryo ta na may kanta nga, ang Birhen Maria nanaog sa langit sa 13 sa Mayo, di ba? Munang uban mga tiguwa as 13 as Mayo, no, nabali, no? Sa 13 sa Mayo na as 13 as Mayo ng uban, no? Pero kana pagpahinumdum na nato nga mauna iyang mensahe na naog sa langit dito sa Cova da Iria sa Portugal, sa nasod sa Portugal. Og duha ka mensahe ang iyang gipaabot kanato. Sigon sa kasaysayan, giingon dinhi, during the apparitions of the Blessed Virgin, Mary told the children, no, nay nindot kay dinhi sa atong altar, nay tulo ka mga bata, no, si Francisco, si Jacinta og si Lucia na dinhi. Mary told the children, mauni ang mga mensahe sa mahal nga Birhen. Primero, to pray the rosary daily in order to bring peace to the world and to bring an end to the war. Narabay gira sa Russia o sa Ukraine karon. Ang ikaduha, she asked them to pray for the conversion of Russia and to do penance. And ikatulo, Mary wanted to have a devotion to her Immaculate Heart. Mo nang Birhen sa Fatima, labi na ka nang sa picture na ay kasing-kasing. Putli nga kasing-kasing. So makita nato ang mensahe sa mahal nga Birhen, nagpahinumdom nato sa tulo ka butang nga atong atimanunon. Primero, ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Bililhong butang alang natong mga Katoliko. Usa sa mga tradisyon nga hinahinay nagkawa mo ang pag-ampo sa santos nga rosaryo sa pamilya makaadlawon or maalas 6 sa gabi. Nganuman tungod sa technology napulihan naman atong altar. Ang atong altar nga kaniadto gibutangan nato crucifix, gibutangan nato og hulagway sa mahal nga Birhen. Ang gipuli karon kay router na mag-internet, no? O di ba mga modem ug uban pa mga technological installation. Unya diha sa pag-ampo nato sa rosaryo mga igsuon, mapahinumduman kita sa mga misteryo sa Ginoong Hesus o sa mahal nga Birhen Maria nga mauusab ang nagkalain-lain nga mga misteryo o kamatuuran sa atong kinabuhi. Kay numdum ko sa usa ka istorya. Day usa ka babae nga bag-o pang namatyan og bana. Bagong namatay iyang bana, bagong nabiyuda. Nya kini bitang bagong mambagot ang mamatyan, inig humaglubong kay mingaw man kaayo, di ba? Kabantay mo. Okay pa may inighaya kay daghan pa magbiso-biso, daghan pa mohatag og limo sa lungon, mura pa tag malilingaw ta sa atong kalipay, malipay pa ta napay mga buwak, landrag pagsuga, iniglubong anak kinamingawan. Ya, dai bagong nabiyuda, wa pa 40 iyang bana. Wa man sila'y anak, gimingawan ang asawa katong biyuda. Wa man sila ing nahunahunaan sa iyang kamingaw. Hingadto siya sa kumbento sa parokya alas 8 na sa gabi. Nanuktok siya dito, Father, naligo siya una. O niya pag magkaligo dito sa kumbento. Ya, Father, ablihi ko, biyuda ko, Father. So gikabuhi ag pare, no? Yun nagpare, huy, Ginoo ko sa may tuzo ni biyudang alas 8 naman sa gabi, unsa nanuktok panaho, Ginoo ko sa may magkainunsan ni Jamura, badyo ko ikasuko, no? Ingon ag pare, kulbaan ag pare kakurog-kurog. Yun siya, Father, wadyo ko'y laing tuzo nimo. Ang aho na dyan nga makikistorya ko nimo kay gihawangan dyan ko sa akong kinabuhi nga namatay na akong bana nga gainusara ko. Di aron di libakon ang pare sa mga silingan kay naghamang bahay palibot sa kumbinto parihaan gida sa pare ang biyuda sa groto. Ingan nagpare, ala magrosaryo ta. Kay nahadlok ang pare bagchismison. Kay limang bugag lasutso sa gabi nanuktok tong kumbinto. Gipasiga sa pare ang tanang suga. No, kay bahalag na ko gasto kurente sa buhi ko basta kay makapasigag suga aron way trampas. Rosaryo sila. Pag humag rosaryo ingon ang pare,
Sister, sa man imong tuyo? Ingon ang biyuda, wa jud mo koy laing tuyo padre. Magkiistorya ra jud ko nimo kay sa akong pagpamalandong sa akong kinabuhi. Kini hong kinabuhi mura jud mga misteryo sa rosaryo. Sa bago pa mingminjo ato hombana pader. Sos kinalabingan jo mi kaadyo magsinabakay go mi bisag maglungag, no? Kana maglungag mi magsinabakay mo nang mobalit mo na maanghoy na laman nilungag di mi kabantay kay sinabakay mi. Mo toy mga misteryo sa kalipay sa among kinabuhi. Sus Ginoo ka pader, mga pila ka tuig sa among pagminjo, hinglo taon naman tinuod ni diyang batasan. Kasab-an kong kalit, unya kulatahon pag kong di kahatag ni diyang kwarta, irresponsable man diyang kaadyo, unya sugaro pa diyang kaadyo, bangulata pa diyang, sus mo diyang ito'y mga misteryo sa kasakit sa akong kinabuhi, padre. Pagkamatay niya, pader, kahibaw ka, misteryo sa himaya, ano? Kaya diyang manggiampo nga matigbak kung tayo diyang bana, kay badlungon kaadyo. Nya karon pader na biyuda na mangkuka pader niya blooming pa mangkuka aso pader wa pag ko magminopos mo ni mga misteryo sa kahayag sa akong kinabuhi, no? Mga luminous mystery, no? So maunay mga misteryo nga gaduwa sa atong kinabuhi, kahayag, kalipay, kasakit o himaya. So sa pagrosaryo nato nga giingon sa Birhen, walang dayta magsigi og sibog anang mga bato, mga rosary beads, but ato nga gipamalandungan, giunsa nato pag-ambit ang mga misteryo sa rosaryo sa tong kaugalingong kinabuhi. Nga nakatagamtam kitag kalipay, nakatagamtam kitag kasakit, nakatagamtam kitag mga kahimayaan, o nakatagamtam kita og mga kahayag matag karon og unya. Powerful ni mag-ampo tag rosaryo matud pa ni San Luis de Montfort. This is our strongest weapon against sa snare sa dautan. Ako bitaw na principal makugamay eskwelahan sa Tip-Tip, no, sa Tagbilaran. Unya atong wa pay COVID, kini bang principal bitaw tag eskwelahan nga wa pay income, niya gamay ra pog estudyante, unya nang mga buta man nakasagarag mga bungol na mo estudyante, daghan mig maestra di city kabuok. Na di man sa panahon atong Christmas party, diyan mo man sa budget ang eskwelahan. Kaya asa man nga, di gani mamayad ang ubang ginikanan. Mo ang nahitabo, ako silang gi-treat ang mga maestra dito sa anda o pangaligog dagat. December to apay COVID. Nya kaluyan sa Ginoo, wadyo na ho paggasto ato mga maestra, sakyanan, kaon, paniudto. Ako tanan og ang mga kauban hong pare nga apil sa Board of Trustees sa eskwelahan. Nang atubangang bitaw sa simbahan sa anda kanang anda di Boracay. Pag-abot na dito, pag humagpaniud to, nangaligo na. Ingon tong usa ka, day may ang mga maestra lumba na pangaligo, day usa ka maestra nga wa maligo. Kami rang duha sa lamisa, tong lamisang gamay tungod atong kahoy nga talisay. Yung mura pug na uneasy ba kay kami ra mang duha. Ang giingnan nag maestra, ma'am nganong wa man ka maligo? Yung bijagnaan ako pader, kanang binuwan ko, no, kanang menstruation tingali. Unsa galibog si Jagsay, isang istorya na ho kay batanon man ng mga maestra. Unya, pare po ko. Ako po, galibog po ko, say, usaon ho pag-istorya ni Diya, kasi may sumangil na mo kong browse-browse sa cellphone, bisag, why, internet, no? Di lagod mudagan, kinta kay kanang, basta mo lamang malingaw ko kay, galibog mo ko kung saon sa pag-istorya. Sa kadugayan, ingon tong maestra, o, Father, pila na day ka years sa imong pagkapari? Yung po ko, 12 na ma'am, 12 pa man ko ato, 12 na ma'am. Sa sunod na po niyang pangutana, yun siya, Father, happy po ka sa imong priesthood. Yung po ko, happy ko po kay ako man kaugalingong kabubutoon, na yung hunong sa kadiyot. Pagkataw-taod, ingon na po siya, wala ba siya kailain, gihuna-huna, Father, kanara ba yung pagkapari? Kikulbaan mo ko siyang pangutana mo itong ingong, maligo ta, bisag ako ilisan, naligo na lamang ko ato kay kikulbaan kung asa padong agamong istorya, no? But importante, nga kanunay, magdagi ta grosaryuhan. Inyong mga sakyanan, butangi grosaryuhan. Inyong bulsak, manglakaw mo, imbes di mo makalimot og charger, di mo makalimot og daog mga power bank, pagdah mo grosaryuhan. Kay mauna ang giingon sa mahal nga Birhen, pag-ampo sa rosaryo. Ikaduha, ingon ang mahal nga Birhen,
ang pagkakabig. Sa in English pagitawag kinig conversion. Ngano mang importante man ang pagkakabig, tungod kay mao kini magdana to didto sa sabakan sa Ginoo. Kung di ta makabig, di ta ma-converted, magkaanam tagkalayo sa Ginoo. Mao nga usa sa gipahinumdum sa mahal nga Birhen sa ang mensahe, ang buhat sa panghimayad, kanang giyog penance and reparation. Bago pa manghuliwik, nangumpisal bakata. Bago pa man ang Semana Santa, di pa man dugay, naghimay mo batag mga buhat sa kaluoy, isip panghimayad nato. Kay numdum sa kaistorya, dayo sa kapari nga gapakumpisal. Unya, diha agpari din tiguwangon nga pari. Gali niya ang mga tiguwang. Unang hingkumpisal dahil laki nga hamtong. Pagkumpisal sa laki nga hamtong, ingon ang laki, bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Ingon ang pari, panugid sa imong mga saa. Ingon naghamtong, ako pader, trabahanti ko sa unang sirkos, kanang karnabal, unya magsigi ko sa una og hiwi-hiwi ahong naong, magambak-ambak, magbalintong-balintong, aron lang malingaw ang mga tao. Usahay ang ilaron ang mga tao, maghimo kong mura kong clown, aron lang sila malingaw. Matay wa man kasabot ag pari unsay sirkos. Ingon ag pari usagon ang sirkos. Kana ba padre nga magsigi kag balintong-balintong, magsigi kag tuwang-tuwang ana aron malingaw ang mga tao anang karnabal. Wa gyapon kasabot ag pare. Ingon ang pari kadugayan nga hala sige. I-demonstrate kung sa imong trabaho sa una. Di gipabalintong ang tao sa pare, katuhing kumpisal, gipaambak-ambak, gipaligid-ligid. So sa mga tiguang nga galin niya, ingon ang mga tiguang, puy ragaba ni pari ako japa, manigpinitinsya nga pabalintungon, manta, lumba silang panguli, no? Diyamo jo, hingkumpisal, kaya nahadlok o pabalintungon. Nakaingon mo silang mautoy pinitinsya. Huwag ipasubay rin sa pare, ay ang trabaho, kaniantong. So, importante ang gitawag o pagbag-o sa kaugalingon. Kaya mauman niya ang giingon sa mahal nga Birhen. Kaya daghang mga panahon nga ang tao mudukot sa iyang kaugalingong kinabuhi o sa hiwi niyang binuhatan. Dabi ito'y taong palainom. Palainom kaayo. Unahing burot mag iyang tijan. Una nayilo siyag sugod. Kapadoktor siya. Na nadukto magdoktor. Yung doktor, delikado ni imong sakit. Di ba ka mo inom? Kaluoy sa Ginoo, dok. Tanduay akong pamahaw. Red horse ang paniod to. Nakulapo ang panihapon. Yung doktor, matay delikado ni imong sakit. I-admit ka. Sa pa may uban imong gibati? Ingon pod ag katong pasyente, nakabantay ko do, ug mo inom gani ko og bino, kana mo inom ko og hard nga imnunon, unsa ahong gasto, suol kaayo ahong tijan. Pero paimnon lagi ko nga libre, bitaw ka ng kandidato mo hatag na hugpang mo painom na ho, kanang padong og eleksyon, di lagi mo suol ahong tijan. Yung kuyawa po na imong sakit, o ikaw mo gasto suol imong tijan, o kanang librehon ka di mo suol imong tijan. Mo tong gi-admit, laboratory, pagkaugma, diha na resulta sa laboratory. Kulbaan kaayo agkuan, agpasintig say nahitabo, gi-cancer na ba siya sa atay, kay lahi man ag reaksyon sa doktor. Ingon ag doktor, mao ni resulta do sa imuhang giingon nga pagpalainom nimo. Tungod kay mo inom ka og mo inom ka nga imong gasto sakit imong tiyan, unya og dili ka mo gasto, dili mo suol imong tiyan og librehon ka, mao ni resulta sa imong ultrasound. Gakaanam og ka nipis imong atay, pero gakaanam og kabaga imong naong. Nabaga ijang naong kay mo angay maglibre. Conversion. So asa sa atong kinabuhi makita nga kita nagbag-o. Mao na ang mensahe sa Birhen sa Fatima. Pag-ampo sa santos nga rosaryo, pagdebosyon sa iyang putli nga kasing-kasing, ug paningkamot nga makabag-o kita, mausab atong kaugalingon inadlaw-adlaw diha sa iyang mga pag-ampo ug diha sa iyang paningkamot. Viva mahal nga Birhen sa Fatima. Atong hatagan sa makausap pagmasipang pakpak ang mahal nga Birhen.